Sa sentro sa Isabela City, nakamuntar ang ubang CCTV camera nga dili mahibaluan sa mga tawo nga buot mohimo og kasamok sa lugar. Aron makita dayon sa sulod sa operation center sa CDRRMO og marespondihan kay 24/7 ang operation. Kagahapon, Disyembre 12, gilusad ang high-tech nga Peace and Order Monitoring System nga Isabela Watch kun iWatch nga adunay 67 ka mga CCTV cameras nga magsilbing mata sa mga tawo nga buot mohimo ug dautan. Apil sa bantayan niini ang mga umaabot nga kalamidad aron makahatag og aksyon sa posibleng epekto ngadto sa mga tawo. Ang iWatch usa ka joint surveillance ug rapid response unit diin ang command center anaa sa CDRRMO. Sumala ni Mayor City Dalia Turabin hataman sa Isabela City nga ang pagmuntar sa mga CCTV alang lamang sa disaster response apan nakita niini ang dakong tabang sa seguridad sa katawhan. Nakadayig ang mga pulis ug sundalo sa iWatch nga monitoring sa mga insidente ug diha-diha dayon maaksyonan ug aron mailhan ang mga responsable hilabi na sa mahitabong krimen. Apil sa mubantay sa iWatch ang tanang security force. Matod ni 101st Brigade Commander Brigadier General Alvin Luzon, magsilbing sumbanan sa ubang LGUs ang iWatch nga makatabang sa disaster response, pagpakgang sa kriminalidad ug pagmintinar sa kahapsay ug kalinaw sa usa ka lugar. Sherry May Gonzalez, Newsline Philippines, Basilan Province. Stay safe!